Gisikop ang 42 anyos nga lalaki nga midunggab sa laing lalaking mibuyag kaniya nga namoso sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabo. Mag-atubang og kasong attempted murder ang dinakpang giila nga si Rosbito Ihada, 42 anyos, nga taga Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Mato sa Talisay City Police nga gidunggab nini ang biktima nga giilang si Mark Reyes, 23 anyos. Si Reyes gingong mibadlong kang Ihada nga gipasangin lang na muso. Mibiya kini sa dapit apan sa unahan, gaatang lang ang suspect sa biktima ug midunggab kaniya gamit ang ice pick. Abtan ni sa atuang victim nga si Mark nga nagilili sa kabalay silingan nila. Pagsita ni atuang victim nilakaw na unta ni atong suspect apan giatangan niya nga atuang victim niya gidunggab nego ni siya sa dughan. Most likely na namuso or di pa ma-establish kung kinsa ang naasulod sa balay or gaon sa siya dito. Nalihaya na sa biktima ang ikatulong dunggab ug nakalighot. Nakapangayo og tabang nga maoy hinungdan nga nasikop ang suspect sa mga tanod sa barangay Kansuhong. Gisubay karon sa kapulisan ang background sa suspetsado. Ana na hinuon sa luwas nga kahimtang ang biktima. Uban ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.